Hala, naunsa ning tubig oy. Sa mani nagyan malinti. Ato to man igos linti oh. Ato man igos linti kaya ba? Oh guys, ang tubig guys. Linog. Nawa, lain naman eh. Ha? Saya po na lang. Tayo. Dili pundo ya oy. Dili pundo ya oy kay ingani mo mapan man. Ha? Sugwak man. Di kung pundo para dili ingana tubig oy. Oh. Wala man si tubig na mo. Dikalit lag kulbong tubig. What the hell? Okay na po. Ano? Niulbo na tubig. Dargo kay tubog. Tubo na. Alright. Yawa eh.